So baka siya mga kamak. Diyan siya sa may Old Bridge kung sa may Lapu-Lapu. Patay ka diha. Grabe ko kalau asam ni. Ah, bayaran ni. Bayaran na sa tong sniper. Sa ay, oh, jet ski. Ako lang tokon sira. Muna sitwasyon dari mga kamaks padong sa may Lapu-Lapu, sa may Old Bridge. Doon ako lom. Isa lang imong tail aron di kang basa ma. Nahina lang tang kuya ani og kuan kaning. Sige, nahina ra ta. Ang kuya ini ra kuan ay magpabulot-bulot ba. Hala ay. Okay pa daan eh. Hala. Alright. Well, ma'am. Eh, nakita karmi kini magbaha dire. Wala ra ka nabasa diya, ma'am? Ma'am, wala ra ka nabasa? Ha? Ah, gamay ra ni dire. Hoy! Hoy! Ito ang tuha karon. Diyan maginahinay. Doon sila nagpanahinay sa dali kay 4 wheels na ilaha. Pisik-pisikan na ta.